Nanat ano ya nung santo? Umahon sa ya utan day. Ako nag-iinit. Pagkaon sa Ay na gigkaon ko niya. kisa man nag-init na ikaw kape ka? Oo. At pot. Lah hinlo ka ni kisa nanilhi ganay Juliet. Ada ini segala. Daghan mo baka nung ano? Ini ko. Mura po di mo ba kay nanay mo nataran? Dugan ni sila ni. Sige. Dugan na. Ato pa dengan dito. Namahon naman ka ka. Ikaw na magulan. Ikaw nag-init ani nang? Oo. Nag-init ng santo ato ni sigaon na to ni para mabukal nagpangapi ka. Daghan na baka dito ni. Jol. Nag-kape ka, Jol? Nong, namoy ihatag na mo nimo ani kay nay naluoy nimo. Inyo ni duha Juliet anay ha. Oh, nay bugas kung maglungag mo duha. Nay inyo kuan bugas. Kini, beta na to nin sa sud ani. Parehas sa mo to ya imbing ani. Oo. Namay naluoy ninyo ani. Mga noodles gyapon ninyo. Inyo ni Juliet gyapon duha kung para masudan-sudan ninyo ani magluto mo. Magkape baka mo. Inyo ni bugas gyapon ni kaila baka kuanong? Kaila baka Grace ana iya asawa rek? Oh. Kaila ka? Oh. Iya ni. Gihatagan kaniya. Ilari. Oh. Kini sinina man siguro ni nang. Sana sinina ba no short pan. So kini inyo ni Juliet ma lungag-lungag ninyo ani para namoy bugas ani. Nana. Ug kining kuan. Mulungag-lungag ninyo din he. Kay namay naluoy po ninyo god. Nang kapag mo to ba ni mo dito la? Asa? Dito mo boss na. Ana ampod. Tagaan po na mo iya imbing ato kay lisod pa mo to kalakaw layo day. Di pa. Hubag man ito ya. Magkalakaw ra to siya god kan. Mangapi ka Joel, nag-init po Juliet ano yun, mangapi siguro ni Juliet. Mangapi ka? Ano yan to kape ani pa? Nabay la kape ni? Alah, kuhan man nga kape di ay. Binukbok nga niyo. Gwapong gyapon nga kape. Gwapo na yun. Ay mo na kape. Binukbok man nga kape Joel. Ang kape kay nga nay. Katoy mo sa mes aham to. Ha? Binukbok mo na na. Sabado ko ron ha. Sabado karon. Sabado. So ito na nahatag nila oh. Kay mga payman si Juliet po dito. Sabado. So ang kini siya parihar gyapon ito yan ni imbing gyapon parihas ra mo suod ay bugas ug kuan. Para pud na boy mulungag ba. Kalungag-lungag mo ka kana. Nabot to ni kun tabako day. Tabako. Nato tabako na ito ihatag yung tabako. Okay. Mura niya lingaw ni atog ni si tagaan mo yung tabako. Naraw. Tabako nong. Tabako nong. Oh, wala na. Wala na. Ano papel pod na pa mo sobra papel ato diha na. Ay gamay lang bilin. Oh, gamay lang. Gato tabako. Kisa man naghatag nimo sigrilyo kay naka sigrilyo mo kaganina. Naman sigrilyo laryon pa did na braka. Itagaan kaniya. Laryon sigrilyo. Naglugit sila diha karon? Naada na. Naglugit? Oo, dagan la. Alagay kay paglabay na mo na. Ganinan ay na tingog bagol. Oo. Nada. Ngayo bugas Juliet. Lang. Ato ihatag po na yun ng Santa Hawira nung. Hawira nung. Kota. 1, 2, 3, 4, 5. Imo na, taguin na nung. Iyo ito. Taguin kay nagahatag na nimo. No, na gala, wang tagada ng kota na. Tagada mo dito dito.
So ako lang magpasalamat no sa naghatag Oo. ninong santo sa kwarta og kinitanan. Ako lang magpasalamat ninyo kay naluoy mo niya, so ang Ginoo ra magbawas ninyo tanan sa tanan naghatag, ang uban dili naman magpa-mention. So salamat kinyo dako kini nga tabang niya. Kita lang ba kaya kita ko mo? May problema nung kay namay naluoy nimo kini igor may gisugo ani. Amo lang gihatod nimo kay katubagan ni mo to nangagi namay naluoy ninyo duha ni imbeng. So amo lang gihatod kay gusto man sila nga i-kuan nimo. Ano na no. Ikaw na bahala ana. Imo mga kuan, ikaw na mag-kuan ana. Dili ka ko isuko ni sa kuno. May pa. Oh, puso lang. Iya ko na hipuson nung santo. Isuko ni sa ko kay. Usa sa tanan ba? Oh, isud na no. Isud na para mahipos na nimo. Tabangi pa. Isud nung santo. Kaya para mausa ko nun niya. Mausa. Ito. Gani, kanila. Oo. Anak. Turaman Dagana kung suko. Igo ko. Turaman Juliet ang kape nung sadi lang to. Kay Anak. suko. Mga ilang kakape ato Juliet kay mais man to nga kape. Nan sa to. Anak. Ay dala na to sudaan kaw. Nan sa. Mo tabako. Undara ni. Gahi ko na kay simhot ko kay murag humot siguro kana ba? Ay. Ako ani ka? Simot ka? Simhot ra dili kog tabako. Humot. Ani. Gwapo ba kana no? Bako. Gwapo ba? Ako ni. Wala, simhot ko na ko na. Kailan isa? Kana. Humot bidayo. Badug bag kana. Ikaw dugtong ka do? Ali dugtong ka na. Ano po ni? So, amo naman nahatag ni nung santo, init kayo. Amo na nahatag nung santo, to ara siya dito gisud niya sa ako, kalmar kay ba. So, mo istorya sa mindire kay basta ako lang napakita sa inyo ba. So, usbon ako no sa makadaghan na gid nagpasalamat ko ninyo tanan sa tanan naghatag no, sa mga wala nagpa-mention, salamat kayo. So, ang Ginoo ra gid mo imo balos ninyo. So, hantod sa sunod na pod nga pagbalik na mo dire. So, mas istorya sa mindire nya. Muli mo niya tadtao dayon kay relax na mi gamay din sa istorya. So kita lang butaw niya basig maka video pa ta dito subos namin direo. Nagkuan sa mi nag-meeting sa mi kung unsay mayo ni motor. Basta kailan mo din Kabi ko na bili niyo boss. Ato ko lang din magkakay. May ilang motor na bili na bahay. So time check alas 9 na no. So padulong na mi uli. Ato mission success na, nahatod na nato sa pila ka mga adlaw, semana nila bay. So nahatod na nato kami ra ako papa. Ya. So magpasalamat na bugutro katapusan sa karon nga video. So salamat kay sa tanan sa mga nagtabang no naghatag. So kabalo na mo kung kinsa mo. So ang Ginoo ra mo'y mukuan sa inyo no. Mubalo sa inyo. So mo na to nahatag na nako. So dire sa taman sa atong video kay paglakaw nami kay medyo init na kayo. So bye bye.